karon pauli na mi. Ikan mi sa Bible study. So, baktas na po tag sugod. Hello mga igsunan, mayong hapon sa tanan. Karon mo biyahe mi sa gikan sa maglakaw dai. Maglakaw mi gikan sa diri sa Barangay Almaria paingon sa Barangay Tanod. O kuan na siya murag adventure 5.54 kilometer siguro ni. Layo-layo pod kay natay pagabuhaton dito nga Bible study. Kauban na to ang atong leader nga si Pastor Inday. Mao ni siya. Kung kauban si Iman og si Jeremy og si ang pinakatumoy si kuan si nga ni? Silo on the mix. Layo-layo sa diya mong bagtasan kay 5.54 kilometer. Among gagian karon kuan kanang na grabe ka kugon. Murag adventure tirada pod ba. Muna nga maabot mi dito mga siguro mga 6 kapin. Alas 6 kapin kay kuan man ni layo-layo man pod nya. Gituyo na maghapon mi magikan kay tungod kay ang Bible study dito nga pagadumulahon ni Pastor Inday. Kuan magsugod siya mga 6:30. Sakto-sakto ra pod nga makabot dito nga kana ngit-ngit na pod kay ang atong kaigsunan dito nga gi-Bible studyhan ana may trabaho sa gobyerno mo na nga ngilang out 5 PM ang out sa trabaho mo na nga nagikan may lakaw karon mga as 4 sa hapon mo ni among giagian karon. Hangat na. Wala na naanad laka. So, sacrifice lang ta mga kaigsunan para sa padayon gibulaton sa Ginoo. So karon mga kaigsunan nanata sa Barangay Tayod. Barangay Tayod mo nang duldoon na ta sa Barangay Tanod nga atong pagatuan sa Bible study nya mo siya area nindot kayo nindot ang sunset diri kay mo na siya gitawag diri og Blue Heaven diri sa bukid mo nang sa una sa napami sa misyon dito pa mi sa Davao lagyo kaya mong kuan lagyo kayo among lakuan tagpila ka kilometro tungod lang sa bulaton sa Ginoo una nga dili pud lalim ang kuan buhay kinabuhing kuan misyonaryo ngon kay daghang kang pagagian ang nakayahay namo karon tungod kay nanay church kay mas dili lisod ang bulaton sa Ginoo og nana siya church tungod kay daghang makigsunan nga musuporta sa buluhaton aron lang mo dako ang buluhaton sa Ginoo nya mahimayang Ginoo kaysa missionary kay kutong missionary pa kami ni Pastor Inday bisan piso wala pagkaon maglisod og kaon mo na nga permigod fasting pero ka survive man gyapon mo nang nami mga anak sa una
kuan na mong anak sa namis mission tulo na gikan sa mong panganay tong kaduha na mo nya last na mong kinamanghuran dito sa Samar gipanganak mo nang nakasurvive lagi hapon bisan daghang pagsulay sa kinabuhi pero survive lang gihapon mo nang gapadayon gyapon sa bulaton sa Ginoo uban sa tabang sa atong Ginoong Kristo labi na sa labi na sa akong asawa nga moy permi nga magdasig diha sa bulaton sa Ginoo moy kanang na maggiya na mo ingon nga dili pa huyang pa sa pagtuo mo na nga mo ni ang asawa si Pastor Inday on the mix mo na may igsunan ha dito lagi mo na nga nindot yun kayo ang area diri sa Blue Heaven mo na gitawag Blue Heaven kani siya kanindot ang sunset na nagahapon na siya. Mahimo na sab kami og Bible study. So among gibuhat is nagpaktas nami gikan sa Barangay Almaria o padulong mi diri sa Barangay Tanod. So mga 30 minutes yata kami nagbaktas. Nya karon niapit sa mi karon sa naay overlook nga lugar unya. Since wala pa man ang time nga mag Bible study. So nag-relax sa mi kadali dinhi. So dinhi mi karon sa Blue Heaven. So gitawag siya nga Blue Heaven kay overlooking siya makita ang mga naa sa ubos nga mga kanang balay and sea ang dagat ug ang mga kabukiran. So, naglakaw nami yan, nagkangit-ngit among giagian. So tuloy lang pa rin, God is with us. Nakarelax na may pila kami minuto ganiha. So karon energetic na pod. So enjoy man day maglakaw ang kaigsunan kay makaayo gid pod sa lawas. Karon niabot na gid mi sa balay nga among babusalihan. So karon kami dangas sa balay. Ayo nay. Papa sila kuya. Ha? Papa. Tigo ko na balik ko na kuan na kinahanglan jud ta og health, no? So actually mo pud na usab sa research sa Ginoo. Nga kini atong physical nga lawas is very healthy. Pero concern pud ang Ginoo sa atong spiritual healthiness. No? Kasi syempre ang tinod daya gyud nga tawo is, di ba, ang naa sa sud. Okay, mabot man ang tanan magawas na ni atong kalag ani nga lawas according sa limitation ani nga lawas mo na nga dili lang di pud nato fokusan ang atong physical nga healthiness, but still ang Dios dai pod naa siya mga kumbaga sustansya sa anak ng nutrients alang kanimo kanako aron nga ma-maintain nato ang atong spiritual healthy. So adunay mga signs nga imong gikinahanglan aron ka may mong healthy spiritually. So nakatong isgutan karon is about spiritual healthiness. Okay. So number 1, Matthew 13 verse 22-23. 22-23? Sige. Kita tanan basa. Matthew 13 verse 22-23. Go. Og ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga tunokon nga sagbot sama sa mga tao og nagtudong sa mensahe apan ang mga balakabahin dining kinabuhi ug ang maalang sa bahan di sila maka babaw
sa mensahe ug dili sila makabunga. 24 o 23. Ug ang binhi nga nagbukas dito sa mayong yuta sama sa tao nga nagalungog nakasabot sa mensahe. Mamunga sila og 100 ang uban tag 60 ug ang uban tag 30. So ang una din nga sinyalis nga healthy ang imong spiritual life is kanang nakadungog kuno ka sa pulong sa Ginoo ug unya sa gingon nakasabot. So karon pauli na mi kami sa Bible study. So baktas na po tag sugod. Mga kaigsunan, kay nangingon ang pulong sa Ginoo. Nga ang Dios makiangayon, dili gyud niya kalimtan ang tanan nimong gisakripisyo, hilabi na sa pagbuhat alang sa bulaton sa Ginoo. So, amo ning padayon nga gitinguha nga ma-inspire mo padayon ani nga bulaton tungod kay kitang tanan man gyud gitawag alang niini nga misyon busa mga pagdasig alang sa matag usa. Ang Dios kung padayon nimo nga sirbahon uban sa kinasingkasing kung mo serve lang kita molagad kana sa kinasingkasing gayod lauman jud nato nga tumanon gyud sa Dios ang iyang mga saad. God bless us all and Jesus loves you.